Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa to programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod mga igsuon sa atong programa, ato ning ablihan ug sugdan sa pagduol nato ngadto sa Ginoo. Ug dili nato kalimtan ang paghimo og mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo. Diin iha kitang gihatagan og kadaugan, kalampusan sa ato ang pagpuyo ni ining naong sa kalibutan. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, nagpasalamat kami sa kadaugan o kalampusan nga among naangkon ining adlaw. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman, sa imong pagpanalipod, sa imong pagtagbo sa tanan nga among gikinahanglan. Salamat o Dios sa imuhang pagkamaayo nga diin kami nagmadaugon sa among paghalad sa among kinabuhi, nga ang tanan namong gibuhat o Dios nining adlaw nagpasinungog kanimo. Nag-alagad kami o Dios, dili lamang o Dios sa matag Domingo kundi sa tanang panahon. Amo kang gialagaran o Dios sa tanan nga niya kanamo, ug nagmalampuson kami tungod na sa imong pag-uban. Busa amahan amo kang gipasalamatan ug dawataw Dios sa among mga pagday at pasalamat nga sa amo karong panag-uban, amo na usab nga mahisgutan ang mga pulong nga gikan kanimo, mga mensahe nga mo'y makapahigmata kanamo, mga pulong o Dios nga diin maablihan ang amo ang kasing-kasing unahuna aron ang among pagpuyos kalibutan dunay kahibalog kaalam gikan kanimo. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, dalaygon ang Dios. Kumusta? Atorong hisgutan mga kaigsuonan, naghisgot usa ta og kanang mga pangutana, duha ka pangutana og ang matag usa gidasig sa pagtubag. Ang inyong tubag kinahanglan na agid sa Biblia. Dili ta magtubag mga kaigsuonan sa ato lang pagsabot, kundi sa gipasabot sa Dios. Atubang ang mga kalisod, isa kubang mga unsa. Sa Pizza 13 mga igsuon, dunay nag-invite nako nga pagwali sa pulong sa Dios, layo ni siya nga lugar, o akong giampo nga ang Dios maghataw og kalampusan o kadaugan o mensahe nga mo'y gikinahanglan sa mga katawhan. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Ariel Solidad. Shout out Pastor, mayong gabi. Watching here in Nato, Barangay Santo Niño, Tanay. Mayong gabi diha ninyo Brother Ariel. Shirley Tumaudos, mayong gabi. Pastor Gideon Cadillario sa tanang mga anak sa Ginoo, God is God all the time. Og si Rachel Rivera, bi Pastor, salamat sa Ginoo nakasugod jud ko. Maayong nga pagiguban sa tanang mga suking tigpaminaw, mga pinangga nga atong mga kaigsunan sa Shiny FM 95.3 with Pastor Sapri. Pastor, mayong gabi, mayong nga pagiguban ug matud pa sa tuig igsuon, mayong gabi Pastor Gideon on air naka sa Shiny FM 95.3 Balok, Santo Niño, Tanay City. God bless everyone ug sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko, mayong gabi sa tanan. Si Prince Arts Espaniola og maayong gabi usab si Maria Presinti. Good evening Pastor ug sa tanang mga anak sa Ginoo, kumusta sa tanan? Atong hisgutan mga kaigsuonan, matumba ba ang tao sa dihang makadawat sa balaang espiritu?
Pwede sad nga matumba ba ang tao sa dihang mapuno sa balang espiritu. Kung maingon tang makadawat, kapila ba di ay pwede mo dawat ang tao sa balang espiritu? Kining duha ka pangutana mga kaigsunan, pwede kay na natong dugangan og mga pangutana aron daghan ang pwedeng mo makatubag. Ikaduha mga kaigsunan, tinuod ba ang taong puno sa balang espiritu sa balaang espiritu sa pagbuhat magsulti sa mga pulong dili nato masabtan? Tinuod ba kung ang tao mapuno sa balang espiritu magsulti bag mga pulong nga dili masabtan? Ikaw kunoy pwede. Ikaw kunoy motubag unsa may imong ikatubag. Kanang sibo sa Biblia. Kana gyung sibo sa Biblia. Samtang na malandong ko mga kaigsuonan, ugma lang nato to ipadayon ang kapitulo 8. Samtang na malandong ko kaginina, hangtod karon nga nag-live ta, ang gipadayag sa Ginoo nga mensahe nga pangutan-on ta kung unsa bagi atong nasayran mahitungod sa pagkapuno sa balang espiritu. Tinuod ba nga kung mapuno ang tao sa balang espiritu magsultig mga pulong nga dili nato masabtan, mao ni angay natong tupagon. Sa mga mo request, dili lang gyud usa nako matagaan ha, ako lang ipabulodaan. Si Evelyn Sirapin, maayong gabi Pastor, God bless you always. Si Brother Rinel Dolingoy, good evening Pastor Gideon Candelario, sa tanang viewers ang Dios magpanalangin. Kumusta Brother Rinel? Kanus aman ang atong duwa? Malingaw ko nga naglantaw-lantaw nimo. Unya hapa-hapa, duko-duko, sa maimuhang sangka. Si Aldi Ikunar, maayong gabi. Si Joel James C. Pancho, good evening Pastor, watching from Bacong, Negros Oriental. Maayong gabi, Joel James, mang Dios magpanalangin kanimo. Si Jima Perisoris, good evening Pastor, shout out ko sa mga listeners diri sa Barangay Manatad, Cebu nga Cebu. Mga Perisoris family, Caracas family, Eliagunas family, o mo request ko og song maayo ka. Kanang salamat kay sa inyong pagiguban o kanang mga request. Ako lang sa ilaylo ha, mohangi og gabog gamay. Kaya atorang paspasan mga kaigsunan. Ako ang entertainon karon kanang inyong mga pangutan ug mga mensahe diri sa atong programa. O niya, minaw lang sa tag mga awit makalangit mga kaigsuonan. Mayong gabi ni Batanon Kristohanon. Good evening Pastor, pwede ipatukar ang Hoy Kristohanon ka na. Nindot unta no. Pero rin ipukusan ang ato arong pangutana ha. Si Jennifer Flores, mayong gabi sa akong classmate. Mayong gabi Pastor og sa tanang kaigsunan nga nagsunod aning programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. God bless. Mayong pagiguban ni Norbita Yotratsi. Good evening Pastor, request kog awit kagawasan. Para gyud nang ugma ra gyud ako ni patukar ha. Si Marlinda Samyaw, ayong gabi imo Pastor. Nakaabas pag gyud imo live. Si Roysha Chin. Good evening Pastor, og sa tanang naa karon ni ini nga programa. Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko ilabid na sa tanang mo replay. Salamat sa Dios og dalaygon ang iyang ngalan, safe kaming tanang bisad kusog ang linog ganinang buntag diri sa Taiwan. Matupad, God bless you Pastor og sa tanan natong kaigsuonan. Kami diri sa Pilipinas kanunay mi nga naghangad sa Ginoo alang sa safety diha sa Taiwan. Kay doon na gyud dako taas nga building ni harag no. O niya ni hugno gid siya. Mo na mga ilhanan mga kaigsuonan nga ang Biblia dili gyud mapakyas. Moabot yun ang mga linog o niya
Ang linog karon mga kaigsuonan, lahi na ang linog karon og kaysa kaniadto. Linog karon nagkakusog, nagkadugay, o niya nagkadaghan. Linog dito, linog diri, linog sa bisan asang lugar. O niya, doon na pa'y gubat, doon na kagutom, doon na uban pang mga trahedya, balati guban pa kanang tanan na anas Biblia. Mga ilanan kana mga igsoon, aron ikaw ug ako kinahanglan magseryoso na sa pagpangalagad kay kitang tanan mo atubang man kaniya. Dili gyud nato kalimtan mga kaigsuonan ang Biblia nga ato ang gitun-an. Kining tanan matuman. Hinungdan at ikaw ug ako idasig kanunay samahan sa pagseryoso sa pagsunod sa iyang mga pagtulunan. Si Jan Longyapon, mayong gabi Pastor, watching from Mati City, Davao Oriental. Si Marlinda Samuel Relabo, gaina rako nagpaabot. Mga iragyo kong sorry nga wa pagit ko ka live kaganina kay nagparehistro ko, nagpa-transfer ko dire sa ato ang lungsod. Kuyog sa akong asawa o niya doon na sad ko'y gihapit mga kaigsonan o niya ugma sa iyo kong biyahe. Maka-live gyapon ko ugma sa buntag akong paningkamutan human sa akong biyahe. Masig maka-live ko, maka-apas ko, maka-live ko ugma sa buntag. Niya kagaron mga kaigsonan na malandong yung ko pag-ayos sa pulong sa Dios diri sa ato ang programa kung unsa gyud mga mensahe nga gusto sa Ginoong atong hisgutan. Og ang mensahe nga ato karong hisgutan mga kaigsonan nang hinahanglan ni sa imong tubag. Og aron makatubag ka mga kaigsonan, basaha sa nang atong pangutana diha sa ato ang live. O niya siguruha gyud nga ang imong tubag nga naa gyud sa Biblia ha. Dili nang tubag komentaryo lang. Tubag kana gyud naa sa Biblia. Tinuod ba mga kaigsuonan nga ang tao mapuno sa balang espiritu matumba? Kapila man di ay mapuno ang tao sa balang espiritu. Ang tao nga makadawat sa balang espiritu matumba bagyon siya. Kapila ba di ay pwede makadawat ang tao sa balang espiritu? Anong kinahanglan man, tumba Domingo, pila ka bulan, tumba. Taga kita, taga krusada, tumba. Nganong naamay matumba. Kaniya sa dihang mapuno sa balang espiritu kinahanglan ba tinuod bagyod nga magsulti og mga pulo nga dili nato masabtan unsa man di ay na mga pulo nga dili masabtan maunay atong tubagon og ikaw ang motubag niini. Mga igsuon sa atong programa ang Dios nag-uban kanato og nagpanulti kanato tanan. Maayong gabi, maayong pagikuban ni Christian Kabugos. Maayong gabi Pastor, God bless you, watching from Tubigon, Bohol. Shout out Pastor Kabugos family. Pizza Tracy, doon ako'y biyahe, layo-layo nga biyahe mga kaigsunan kay ako'y gihatagan o gigayon sa paghatod og mga mensahe sa usa sa mga dagkong mga Thanksgiving sa mga simbahan. Una nga siguro akong hangyoon is Pastor Sapri kung di kakuyog na akong asawa. Basig makakuyog na akong asawa kay basig magmotor ako. Pero mas maayo magyudtog makalastin. Ang lastin ako, ang bakride na ako di ay kanang kabalog mo motor, bulahan, puli-puli makapuli-puli na ako cry. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Ronda Pasigna. Ginindot sad no. Mayong gabi Pastor, pwede ipatukar ang tunok kong corona. Kurag yung ipaybalo ha katong mga request awit magkalangit. Ugma ra gyud nako na taga ano sa pagtagad. Kaya ang akong ipangtukar mga kaigsuonan, mga background lang usa para sa ato ang mga mensahe nga atong hisgutan. Muagi man ang problema, may kasulbaran, way makababag sa mong pagsimba, kay ikaw man ang mayong pagiguban ni Jovelyn, ni Bing Dandan o ni Jocelyn Alvarez. Good evening Pastor, nag-atang gyud ko sa imong live Pastor kay nindot gyud kaayo ang pulong sa atong buhi nga Dios. Pastor, God bless sa tanang naglantaw Pastor. Si Pastor Manuel, good evening Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday magpanalangin kanatong tanan.
sa pagdaigong pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mayong gabi ni Pastor Manuel, matod pa. Good evening, Pastor Gideon, sa tanang nagsunod sa imong programa. Ni si Cerny Sarah, mayong gabi, mayong pagiguban. Si Kilisti Pargan, mayong gabi from Barubo, Surigao del Sur. Si Mary Niz, mayong gabi ini mo diha Mary. Si Baltina, good evening Pastor Gideon, salamat sa Dios for another live. Very inspiring kayo imuhang mga mensahe, daghantog na katunan. Shout out ko sa imuhang sa among pastor si Ginny Villanueva, Janet Labis, what saying from Barangay Tagbalugo na Awan, Misamis Oriental. Also shout out Labis family, thank you and God bless po. Si Tuti Yu, good evening, mayong gabi ini mo diha Tuti. Si Rafael Miano, good evening Pastor, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, madasigon sa pag-share sa iyang mga pulong. God bless. Okay. Ako ang pangayoon mga igsoon, ang inyohang huna-huna nga gikan gyud sa inyohang kanang inyohang nasabtan. Sumala sa ato karong hisgutan, matumba ba ang tao sa dihang makadawat sa balang espiritu? Pwede kang mutubag oo. Unya, ang imuhang tubag nga oo, sumpay og diskasyon. Oo, kay mauni ang namakita sa Biblia, bersikulo, kapitulo, maunay maayo mga igsoon nga saktong tubag. Tinuod ba nga ang taong mapuno sa balang espiritu magsultig mga pulong dili masabtan? Kay ato rang hisgutan mga kaigsuonan, kay maubya nay ato ang gitun-an karon diha sa Buhat kapitulo 8. Duha ka kinaiya sa tao, unya espiritu gyud ang gisentro diha mga kaigsuonan. Unang moditso ko sa unahan sa mga moditso ko sa unahan ha. Si Freddy Aquino, maayong gabi, dalay ko ng Ginoo nga padayon nga nag-amping ka natong tanan pastor, nagdamgo ko gabi Pastor samtang nagsakay ko og pedicab og sa mga pasahero sa akong kauban sakay pastor sa dalan nga amo ang gisubay na punggitan man ang amo ang gisakyan og akong nakita pastor nga perti man daw pagkapataya ang amo ang driver og wala daw ko maunsa kay nagtindog ra daw gihapon ko. Dunay mga buluhaton nga diin ka dadon sa Ginoo og diin ka kana bitang inviton. Unya sa dihang mo desisyon ka sa pagsanong ang nag-invite or ang kana bitang nag-invite nimo gipakita diha nga dunay kaluya. Dunay kaluya dili gyud na yung napunggit na patay. It is na physical nga kapatayan. Dunay kaluyahon o kinahanglan imo ng konsulta og dadon dihas mga pag-aampo. Brother Freddy Aquino ha. Iampo kanunay ang kinsa man ang tawo nga nag-invite nimo. Si Arlene, okay, ako na nga tagaan og pagtagad ha. Ang inyohang mga mensahe tubag sa atong programa. Matod pa ni Arlene, matod pa diri. Good evening Pastor. Paampo ko Pastor sa mani makalim kawas ko sa akong problema subong. Salamat Pastor, tani tagaan ko nga Ginoo sang kusog kag kabakod. Inomdomini nga walay problema nga dili nimo kaya. Kay walay itugot nga problema sa Dios nga makapukan sa atoa. Walay problemang way solusyon. Lamang kinahanglan kang magpailob kung makita nimo ang kadugayon sa problema
kinahanglan palabwan nimo, palapdan nimo, padak-an nimo, pahabogon nimo. Labaw pas problema ang imong pailob, ang imong pagpaubos sa panahon nga dunay problema. Mga kaigsuonan, kasagaran kitay gitren. Mayo nga pagiguba ni Juni Abloy, si Marlinda Samiao. Matod pa, o tinuod na pastor, matumba jud ang tao nga kasagaran sa balang espiritu tungod sa gahom sa Ginoo. Kay butangan na tong bersikulo. Sayon ramang kay nang moingon ta nga tungod sa gahom sa Ginoo. Atong butangag bersikulo naa bagyod sa Biblia nga natumba sa dihang napuno sa balang espiritu. Natumba ang tao sa diha nga nakadawat sa balang espiritu. Atong butangag bersikulo kay kung moingon ta nga oo, pinaagi sa gahom sa balang espiritu, unya wala tay nahatag nga bersikulo ang mahitabo ni ana, ato ra ng opinyon, ato ra ng mga komentaryo, bungar na sa ato ang pagsabot. Bitaw nang mohatag gitag bersikulo kung doon na tay tubag sa mga pangutana nga maghisgot sa pulong sa Dios. Kining atong panag-uban karon mga kaigsuonan, itudloan ta karon sa Ginoo kung unsaon pagpahiluna sa insaktong tubag sa mga pangutana unya sa panahon nga kita gamiton niya. Kaya sa panahon nga gamiton tas Ginoo sa pagwali sa iyang mga pulog mga mensahe, doon naging mga tao nga magpakisayod sa atwa. Mauna nga sa atong programa mga kaigsuonan, sa atong panag-uban karon, pangutana mo'y atong giablihan og ang tubag mga igsuon mao'y imuha nga ang tubag mao'y imuha rong kanabitang trabaho. O niya kumayong kang dili ang imong tubag imong i-discuss ngano butangan imong bersikulo. Okay, no? Salamat sa Ginoo. Shirley Tumaudo, salamat sa pagtanaw. Salamat kayo sa inyong pag-share, ha. Si Doris Silino, good evening pastor, musta, salamat sa Ginoo nga makapaminaw na sab ko sa pulong sa Ginoo. Request ko kanta Jesus, salamat. Ako ra yung ikuan, ako ra yung ipahinom do pagbalik nga sa mga request awit makalangit ugma lang gyud nako usa nako matagag panahon. Si Mimi Dalio, maayong gabi pastor, naminaw na pud mi sa imong wali. God bless watching from Davao City. Kinahanglan mga kaigsuonan ang mga pangutana magbansay taon saon pagtubag. Kinahanglan natong tubag dili komentaryo og dili sad opinion. Kinahanglan mabasa, kinahanglan maoy gipasabot sa Biblia. Si Mungkal Mait, maayong gabi pastor, great nako sa mga anak nga duha pastor, si Dave og si Fame labi na sa ako ang pinalangga nga bana kanindutan og pinalanggang bana. Ingo dere si Ezekiel Mungkal naa sa barangay Jose Rizal, Makilala, North Cotabato, watching po. Pastor in Qatar, salamat pastor sa pagpasa. Nindot kayo no nga ang atong igsuon nga naa sa Qatar kuan gyud kanabitang nakigkuyog gyud ang iyang pamilya sa atong programa. Ito pakpakan ng Dios mga kaigsuon, pagkanindota dalaygon ng Dios. Nindot mga igsuon ang asawa ug bana uban mga anak magkahiusa diha sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios. Kay ang tao nga magkahiusa matupad sa Biblia pagkanindot o pagkamaayong tan-awon sa Ginoo. Si Primitiva Dabuda, maayong gabi. Tayo pa mga kaigsuonan, wala mamoy tubag ang uban wa naman po mo tubag. Ayaw na po mo kahadlok sa inyong tubag. Unsa gyoy nakabot ra sa inyong tubag, hala ipabot ra diri atong programa. Ni ako ra gyud nang basahon, paningkamutan lang gyud nato mga kaigsuonan nga ang inyong tubag sad na ang bersikulo. Kay mao man ay pag-ensayo sa atong kaugalingon sa pagkat-on sa mga pulong dihas Biblia.
Maayo nga pagkikuban ni Lydia Kanyo. Good evening, Pastor, watching here from Payaw, Sambuanga, Sibugay. Salamat sa pagpaminaw. Salamat, nakapaminaw mi. Okay, si Kalungsod. Good evening, Pastor Gideon. Shout out ko sa akong palanggang asawa nga naa sa Davao na mati pod siya, Pastor Sheila Mi Ruben. Salamat, Pastor. God bless. Nindota. Nindot kayo mga igsoon kung ang magtiayon mamina. Kanya bisan kung nagkalagyo duol gihapon. Si RCL Matando, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoong kapaminaw na panmi sa pulong sa Dios. God bless, watching from Baliton Clan, Sarangani. Okay, no, na request, no? Si Annalisa Maputol o si Oliver Gonzaga, maayong gabi from Thailand. Kumusta mo sa Thailand? Si Brother Pabstil Manuel Paranako, dili tinuod nga matumba kay diha sa buhat 2:1 hangtod 22 na puno sila sa Espiritu Santo. Wala may natumba nila. Unya nagsulti sila sa mga pinulungan masabtan man kay nagsulti man sila sa tagsatag sa kapinulungan. Salamat kayo, Brother Pabstil. Ang bersikulo nga yang gigamit nagpakita mga kaigsuonan nga dili tinuod nga matumba ang taong mapuno sa balang espiritu. Ikaduha, dili tinuod nga ang taong mapuno sa balang espiritu dili tinuod nang magsulti og pulong nga dili masabtan. Kay ang taong napuno sa balang espiritu diha sa buhat kapitulo 2:1 hangtod 22, nagsulti man sila sa mga pulong nga dunay mga taong makasabot. Salamat kayo, Brother Pabstil Manuel, ato pagpakan ang Ginoo. Salamat sa Ginoo. Okay, padayon ta mga kigsunan si Mark Josie Monticelio. Pantod Padre, good evening. God bless kanunay, Pastor. Si Mark Duminoy. Pastor, I'm watching you from Manila pero taga Bukidnon ko. Ni alang ko nag-work layo sa lugar sa Manila. Hallelujah. Ampingan mo sa Ginoo diha. O ang uban mga kaigsuonan, ako ra ning palungon usa ning ato ang background nga sonata para ato ang tagaan og panahon ang mga tubag gyud gikan sa inyong kasing-kasing. Mailahan ra man gyud ang kasing-kasing nga naay Biblia. Mailahan ra gyud ang kasing-kasing unahuna nga napuno sa mensahe sa Dios. Dili kay maingon tang napuno kana bitang nagbaton sa mga mensahe sa Dios. Kay ang mga tubag ni ana dili puro opinion. Dili mga igsuon kana bitawng komentaryo, kundi mga mensahe gyud gikan sa Ginoo. O ako ra atang-atangan ang inyong mga mensahe para akong matagaag pagtagad ang inyong mga tubag. Si Sister Teresa, maayong gabi. Si Mark Dominoy, maayong gabi. O si Sunny Kuling, maayong gabi, Pastor. Salamat sa pagpaminaw pod. Makapaminaw pod ko sa pulong sa Ginoo kay dugay ko wala kasubaybay. Guba-guba ni akong sipi. Ipaayo-ayo sad na. Kay kung guba-guba, ayaw ra gyud ipaayo-ayo ra sad. Kay kun ipaayo gyud na nimo katunang gyud nagguba. Bitaw no. Ala ipaayo sa na basig naara gyud na diferensya. Si Mark Dominoy pwede maka-request og song anton may kinaboy. Okay. Si Romy Dakias, maayong gabi, Pastor. Dalaygon ang Dios, walay katapusan. Salamat, Pastor, naka-live kakaron. Gabi makapaminaw mi sa pulong sa Ginoo. Okay, pahinomdom ha para nimo. Unsa man gyud matumba ba gyud ang taong mapuno sa balang espiritu kay naa na ba taron sa panahon nga tumba-tumba mga kaigsuonan kay dunay nangutana gyud nako mga igsuon. Nganong matumba man Pastor Gideon kung pandungan ang tao nganong matumba man? Ya ako siyang akong giingnan nga unsa man sa may diskusyon sa wa dinhi mo pangutana nganong matumba. Kay usas mga gisgutan nakadawat kuno sa balang espiritu katong tao nga natumba. Unya napuno sa balang espiritu og nagsulti nag mga lahi-lahi nga mga pinulungan.
Unya sa social media na apoy matumba mga igsuon, magsigasiga ang mata, unya magsulti na gyud. Unya moingon ako si Jesus nga inyong Dios. Perti daghan na makaingon tang atik naman eh. Kuan na gyud. Naagyoy na nakasinati ko mga kaigsuonan human sa selebrasyon gitawagan gyud ko sa mga pastor. Ako ning itestimony mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ako ning testimony. Daghan kay kong nasinatian ning tumba-tumba. Daghan kay kong nasinatian aning kanibitang gipasabot sa mga tao nga kanang kinahanglan mapuno sa balang espiritu. Tindaghan na gyud. Kay ngano man mga igsuon, nagtubo ra gyud ko sa ministry. Ang akong papa pastor. Nataw ko nga ang akong mga ginikanan Kristohano na. Nataw ko nga nagdako ug nagtubo ko nga akong papa nagministry. Hangtod nga na minyo ko. Hangtod nga gigamit ko sa Ginoo sa paghatod sa mga pulong sa Ginoo alang sa mga tao. Sa kay gayon, usas mga listener nako sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi ko, sa una pagbalaan kamo kay kubalaan man with Pastor Art Pakli. Nagtandim mi atong maong programa mga igsoon unya usa ko sa nga nahimong kaabag o katimbang sa maong programa ang pagbalaan kamo kay ako balaan man. Gikan na sa andama ang dalan alang sa Ginoo unya gisundan og pagbalaan kamo kay ako balaan man hangtod nahimong ang pulong mo kinabuhi ko. Sa kahigayon mga igsoon usas mga listeners wala pa gyutoy live sa una. Imbitar ko mga igsoon unya before sa wala pa mi mo gikan dunay nintawag sa akong kaubang pastor nga nagpadayag nga kami kuno ang ipadala ug dunay mga buluhaton o dunay mga kahibulungang buhaton ang Dios. Nya samtang nga nagtawgan na sila, nagdaig ko, nagampo ko, nakakita kong usa ka babaeng itom. That is vision mo na tinuod nga pananahon. Kana bitang nagdaig ra ka o niya, nagdaig ka, nag-awit ka o niya, nagpiyong iyong mata o niya, nakakita ka. Ang imong nakitaan, imong gisundan sa imong nauna, mao na say pananahon. Usahay maglibog magud ang tao unsa nang pananaw, unsa nang damgo. Ang uban mga kaigsuonan moingon basig maunang imahinasyon. Ang imahinasyon kanang imagination, vision is not the same. Dili gyud na siya pareho. Ang imahinasyon kanang imagination ikaw mo ay naggama sa panghitabo nga naa sa imong nauna. Nag-imagine ka ba? Nag-imagine ka nga labi na sa mga naay mga crush, nag-imagine ka nga gisugot na gyud ko niya. Ya nagholding hands gyud o niya. Mo nay mga nag-imagine. Pero kanang vision nagday ka, nagampo ka, nagpiyong ka, naay nakita sa imong nauna. Ang uban sad mga kaigsona na misinterpret nila the third eye kuno na. Perti ra gyud pagkalayo as ani nga istorya ning uban. Ang third eye kuno niablihan na by third eye mga kaigsuonan nga ang gisgutan diha nga ang tao nga naibalang espiritu makakita mga pananahon. Sa diha nga nagistoryahanay ang ako nga kaubang pastor, nagdaig ko nag-awit sa Ginoo kay naamang ko sa prayer house. Mga igsuon doon ako'y nakita nga babaeng itom. Itom siya pamanit, dili itom tanan. Babae siya nga itom og pamanit, dili siya puti nga babae. Onya mubo siya buhok ni wangon. Onya sa diha nga nakita nako siya, dunay minsay nga kinahanglan akong rebukeon ang mga babae. Kinahanglan akong rebukeon. Unya pakita dito sa ako ang pananahon nga samtang nag-review ko, dunay mga tao nga nagkaguliyang
Unya wala mahuman ang ambisyon kay gitawag ko kay gusto makikistorya ang babae nga nanawag sa kaubang pastor. It is actual nga pangitabo. Nahitabo mga kaigsuonan, ako ipangutana ang kauban akong pastor, pangutan unti ka o ipangutana po ni sa babae nga imuhang gikaistorya karon. Pangutan akong itumon ba siya nga babae? Ingon ang pastor, unsa man sis, itumon kang babae? Kay usa to sa mga nag-invite. Ingon po ang babae, kanang, o pastor, nganong nasayod man ka? Ingon po nga, unsa man sis, mubo kag buhok, kay akong nakita sa pananahon, mubo siya buhok. Ingon po akong kaubang pastor, unsa man sis, mubo kag buhok? Isa, oh pastor, nganong nakabalo man ka, nakita na ka nako. Anak, kay wala gid may makakita gyud, even picture wala, kay kuan man, ang gigamit cellphone number man dili man sa Messenger o dili pod sa chat kay wala gyud FB account pa atong panahon na. Nahitabo mga igsoon, ikatulong nga pangutana nga gipangutana pod sa akong kaubang pastor, ang ingnan pastor pangutana ko no niwangon ba siya? Ingon ang pastor, niwangon kasi sa pastor, tulo ka pangutana. Wa gyud masipyat, maug yun ay tinuod. Itumon ko, mubo kog buhok, unya niwangon. Unya wala na ko makikistorya. Wala ko makikistorya kay ang gipakita sa pananaon, review ko na ko siya, inikita na namo. Anay tabo mga kaigsuonan, dito na sa lugar diin may giinbitar. Nahitabo mga kaigsuonan, ang nahitabo, nagkasabot ang nag-invite og ang host sa simbahan, nagkasabot og ang akong kaubang pastor. Dili na ko ka-insert para pag pangutana kung unsay programa, ang unsay flow sa programa. Kinahanglan ang mga pastor, kita mga pastor, may gabi sa mga pastor, kinahanglan kabalog yung tag unsay flow sa programa. Kay ang flow sa programa, inampuan na siya. Dili pwede mga kaigsuonan nga ang nag-imbitar nimo, opposite ang imong prayer kaysa iyang prayer. Kinahanglan nahanay na siya. Munang kinahanglan ang pastor o ang tanang pastor kabalog yun sa dagan sa program unsay mo sunod. Doon ay mga tubang mga kaigsuonan, si Lord na'y bahala. Okay, si Lord na'y bahala. Kabantay mo mga kaigsuonan, doon ay mga panuldihon sa tao nga muingon nga si Lord na'y bahala. Si Lord na'y nasayon. Ang tinuod na nato ang buhat, ang Dios mo agre ra na tanan. Agre ra na mga kaigsuonan kung ang atong pagabuhaton o ang ato ang mga kanabitong nahimong program kanang makapahimaya niya, makapahimot niya. Naitabo mga kaigsuonan after sa celebration kanang pag dinaigay na dunay kanabitong dunay say tawag na speaking in tongues. Dunay nag-speaking in tongues. Unya nag-review ko. Sa dihang nag-review ko, dunay ang babae nga nag-invite sa amoa ning pataas siyang kamot og ang iyahang speaking in tongues dili siya masabtan og dili sad kanang moingon kong dili langit nun nga tono. Lahi man gyud ng langit nun nga tono. Ang tuno mga kaigsuonan sa dihang gipataas niyang kamot, niya na man mga igsuon, tinuod yun na mga igsuon, kikik. Dili ni siya, ako gining itestimony niyo, ambot kong unsay inyohang mga nasinatian sa inyohang simbahan o sa uban pang mga simbahan nga naghisgot about speaking in tongues. Kaya atong hisgutan karon na bantayan ninyo. Nganong ako ning hisgutan tanan kay ato rong hisgutan
naghisgot ni kung matumba ba ang tao sa dihang makadawat sa balang espiritu. Kinahanglan ba gyud nga matumba ang tao kung madawat niya ang balang espiritu? Unya, kapila man di ay makadawat ang tao sa balang espiritu, kay ang mga tao magsige naman lang nagtumba. Bantayin ninyo na ha, bantayin ninyo ni. Kinanatas katapusang mga adlaw, pagwa kay tuntos Biblia, labi na kung ang milagro ray imong basihanan, masaag yun ka. Kay ginagmay pa ning mga milagro nga atong masaksihan, daghan na ganing nasaag. Now, pagka human ato mga kigsuna, ni kikik siya, dayong gigamit pa ng hallelujah, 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 hallelujah. Unya, napoy uban mga kigsunan, na shalala. Munang ang uban, gianggaan na lag, nanapod adto na po ta manimba sa simbahan nga shalala. Mauna nga murag na bugal-bugalan. Dili kay mura, ni sud gyud ang pagbugal-bugal. Anitabo may igsuon, human sa iyang mga gipasabot nga speaking in tongues, nag-speaking tongue na siya, pretindagana na niya, mga Hebrew nga pulong iyang gigamit. Unya, gamit po sa Grego. Unya, ang naitabo mga igsuon, niingon na siya nga, ang Dios ni anako, paminaw mo nako. Taliwala na siya sa worship ha. Taliwala na siya sa worship. Unya daghang kay na sa pastor, daghang ang pastor gikan sa naglaing mga simbahan. Unya dili lang kay gagmay nga simbahan, dagko na nga simbahan. Ya usa ko sa giimbitar ato pero dili ko mao speaker. Pero nanay gipadayag ang Dios. Ang naitabo mga igsoon, niingon siya nga wa ko mahimuot, ako nga inong Dios, wa ko mahimuot aning inyong panagtigom. Kay niining inyong panagtigom, unom ray maluwas. Unya, dunay mga pastor nga naniid, nga kami nga naagikan sa Cebu, 7 mi kabuok. Niingon na bang mga pastor patay? Pila ra daay kabuok ang maluwas, unom ra. Sa tanang mga pastor, dagang kay mga Kristiyano nga tigom, unom ray maluwas. Unya, naapag yung maimpirno gikan sa Cebu, kay 7 mamigikan. Naitabo mga igsoon, moto, murag ni Aria ang worship team, ni Aria, ni Sud. Pag Sud mga kigsuonan, ang nagdala sa programa, medyo na kuangyod kanang nawa gyud sa passing. Mauna nga bantayanan kayo kanang mga selebrasyon mga kigsuonan, piting bantayanan. Pitindagan akong nasinatian man. Ako gyuning isugid, i-testimony ninyo kay base og nakasinati mo unya maikugra mo or mataha mo, nahadlok lang mo. Maubitan na yung atong hisgutan kini bitang pagkapuno sa balang espiritu, kinahanglan bang matumba? Kapila man di ay makadawat ang tao sa balang espiritu. Kay kung atong tan-aw daghanan kaayo mga tao nga taga Domingo tumba. Ya taga Domingo speaking tongues. Kamo kunoy timbang-timbang ana mga kaigsuonan. Kanang tubag ninyo gikan gyud sa Biblia. Kanang gikas Biblia kay tinud-anay nga istorya. Dili kay mutubag ta nga opinion lamang sa ato ang bunga lamang sa ato ang panabot or komentaryo na lamang. Ako to ipadayon mga kaigsuonan. Ang naitabo after sa celebration, naghiling. Doon nagay babae nga pertinggula nga di nagyud kakita. Di nagyud kakita og litra sa Biblia. Gitagaan og Biblia, di gyud kabasa. Pero kabalo siya mo basa. Pero di na siya kabasa tungod sa iyang mata. O niya, gipagi-orderan siya og kuaning eyeglasses, reading glasses sa iyang mga anak nga niabot og
5,000 man siguro to, gibaligyaan ko no kalabaw o niya hangtod nga naagyo, nagtaod siya eyeglasses. Inigtaod niya sa reading glasses, makabasa siya. Pero sa diyang giampuan siya sa usa ka babae, nag-speaking tongues usa. Pag humagi-speaking tongues ang usa ka babae, mga kaigsuonan, sa dihang gikuhaan siya og reading glasses ang tiguang, gipabasa sa Biblia, nakabasa. Bisag asa siya pabasahon, nakabasa. But ipasabot, sigurado yung nakabasa, dili gimemorya. Atubangan sa mga tao, gigubaw, gigupog ang reading glasses. Tinuod na. And then, doon ay usa ka tao nga kadalag kana bitang sungkod, duha ka buok. O niya, kadi gyud kalakaw. Kiampuan, nakalakaw. Wa gyud ko kakunik sa iyang espiritu, dili mura og bulag gyud ang akong espiritu, bulag gyud ang iyang espiritu sa akong espiritu. Di gyud ko kakunik. Wa ko matingala sa mga milagro. Na malandong ko pag-ayo diha sa pulong sa Ginoo. Gikan ba sa Ginoo ang tanan? Kabalo mo mga igsoon, dili tanang milagro buhat sa Ginoo. Dili lang nako i-detalye mga igsoon ang tanan kay dili na gyud maayo. Kay ngano dito nako na sa ending ato kabigo niya ang mga pastor doon na siya dili maayo nga plano. Actually, ang iyahang mga panigipanulti nahitabo. Pero sa dihang wala pa mi magkita to doon na ako'y pananawon nga nakita. Mao na nga magbantay kita. Magbantay kita. Niya grabe kayo nga maka-speaking tongues. Imagine ha, bakol gipalakaw unya buta akanang di kabasa nakakita, makabasa. Niabot sa punto mga kaigsuonan nga ang mga tao gitapok. Ni Aria man ko ato dito kuslayo nag-review kuyog sa mga pastor. Ang mga pastor ni Aria. Ang naitabo mga kaigsuonan kay dili man ko ako'y host sa programa. Di man ko'y nag-handle sa programa. Review ra gyud ko, review. Niabot na gyud sa panahon nga gimike ang niingon dito nga ako ang inyong Dios. Ni ako sa lawas aning bayhana. Duol mo nako ihatag ninyo ang inyong panyo, itrapos akong singot kay magkaayo. Perti na gyung layo ah. Magbantay gyud mo ani mga igsoon kay daghan nagkaayrong ayo-ayo. Daghan nagkaayrong mulo milagro. Matud pa ni Ginoong Hesus, magbantay gyud mo kay daghan nga mga mini nga magdalas ako ngalan. Kung maghisgot ka ni magdalas sa akong ngalan, naghisgot na nga magdalas pagtulunan ni Jesus. Maghisgot na sa mga mensahe ni Jesus. Magdala sa mga mensahe ni Jesus. Magtudlo na sa mga mensahe ni Jesus. O niya, maghimog mga milagro. Ug tungod sa mga milagro, makabig ang mga tao. Ug miingon si Jesus, bisan gani ang akong mga pinili kong mahimo. May posibilidad nga ang mga pinili sa Dios mga kaigsuonan nga nagsugod sa pagpamuhat, madala tungod sa milagro. Pangutana, kung ikaw mga kaigsuonan, di ka tigbasag Biblia, nag-agad ra kas milagro, malisang yung ka. Daw sama kas mga tao nga dito sa Malta, sa pulo sa Malta nga nakakita sila nga si Pablo nga gilikusan sa sawa nga makamatay, wala maunsa si Pablo ug wala manghupong si Pablo. Niingon dahil ang mga tao, usa siya ka Dios. Daghan kayo mga Kristohanon nga masulod ra gyud sa bulsa tungod sa milagro. Kabalo ba mo ang tinuod nga milagro? Kanang tao nga nawagtang diha sa bisyo. Kanang tao nga wala nay bisyo. Kay maunay Yahweh sa tanan. Yahweh sa kabaguhan, Yahweh sa panalangin, Yahweh sa kalinaw, kalipay, Yahweh sa tanan nga gikinahanglan sa tao, ang kabaguhan.
Magunsa man nang magsigi og tumba taga Domingo. Pero muingon dayon Pastor Gideon, ang kabaguhan, it is a process. Napuno naman ka na sa balang espiritu. Muingon gyapong process. Minaw sa ako sa inyong mga mensahe. Ako na kabalo kong naanamoy nadonggan. Si Emer matod pa diri. Good evening Pastor at saying Bukidnon. Kay maing gabi ni Sister Maricel. Salamat kayo sa inyong pag-share. Tinuod yun na Pastor daghan na ron. Yama wala sila kabalo nga pagyaga-yaga na sa atong Dios. Gikan ni Lito Garcia. Isa pa gyud na ay mga mensahe dire. Pastor, maayong gabi patabang ko gampo sa akong asawa nga tuwa sa Qatar kay gihilantan. I declare blessing, healing in the name of Jesus sa imong asawa, Brother Terso Adinsi. Og si Mercy Ayok, maayong gabi Pastor, og sa tanan nga mga kaigsunan diha sa Dios. Dili tinuod Pastor nga matumba kay sa buhat 2:4 na puno sila sa Holy Spirit pero wala man sila matumba. Og experience sa akong mama kaniadto nga gikonsaran siya sa Holy Spirit kay wala man siya matumba. Okay. So naay mga bersikulo. Uban pang mga kaigsuonan kay sa ato ang mga kaigsuonan do nagyoy mga do nagyoy moy nasinatian. Kanang inyong mga nasinatian pwede ka inang inyong i-share diri sa atong programa. Matumba ba ang tao sa dihang makadawat sa balang espiritu? Kung ikaw patubagon, matumba ba? Buot bang ipasabot ka ng mga tao nga nagtumba-tumba diha taga Healing Crusade, taga panimbahon na ay matumba o taga na lang tumba dito tumba. Buot bang ipasabot na puno sa balang espiritu? O nakadawat sa balang espiritu? Kay pinaka-importante na atong hisgutan. Kay nga naman, ang tao nga walay balang espiritu, ang Biblia nagsulti, dili anak sa Dios. Pero ang tao nga naay balang espiritu, anak sa Dios. Kay ang balang espiritu, ilhanan o patik siya sa pagpamatuod nga siya anak sa Dios. Tinuod ba nga ang taong mapuno sa balang espiritu magsulti sa mga pulo nga dili masabtan? Si Jillian Mingito kapoy baya ng kada Domingo tumba o niya wala gihapon kabaguhan. Gianaan pa ko kay wala man ko matumba, wala jud kuno ko maka konsari sa balang espiritu, dapat jud kuno matumba. At tanawa si Jillian Mingito naka gihukman na siya. Salamat kayo sa imuhang pag-share ni ini. Ato ning klarohon mga kaigsunan na kay basi og compromise na kayo ang mga Kristohanon sa kalibutan ron. Gani dunay usa ka babae mga kaigsunan nga akong nadunggan nga gitudluan siya unsaon pagtumba sa tao. Og iya kunong gisulayan tinuod yu kunong matumba. Unya nakonsad yu kunong balang espiritu. Grabe naman ka ulog-ulog na ang ulog-ulog ang dili mao nga teaching ba. Grabe ang pagkatap kay maumay makit-an sa social media. Murag ang mga tao ba nabag-uhan nga wala masayod nga nanatas katapusang panahon. Nanamatas katapusang panahon. Ingon dinhi mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Iko Tampos, amin Pastor, agri po ako, daghan na jud mini propeta. Paamko ko Pastor Gideon. Dadon di kas mga pag-ampo, Brother Iko Tampos. Si Alonso Cota, maayong gabi. Si Arlene Suian, hello Pastor Gideon, kadalero patabang ko paampo sa akong manghod. Dili unta siya ma-assign sa Sambuanga, magpabilin gihapon diri sa Manila. Bitaw Pastor, daghan na mga mini nga propeta. Kini gipadayag naman na sa atong Ginoong Hesus sa Mateo 24. Na naman tas katapusang mga adlaw. Nadungga na nakasinati na ta og balatian nga makalisang katong COVID-19.
daghang mga tao atong mingkurog. Mga bagyo, bagyong Yolanda, bagyong Odette, kung sa pa to, bagyong, sa pagtitong mga bagyo. Nya, gira sa, pati naghanang gira na. Tanawa rago ng dagway sa Palestine, perti ng kuan na gyud. Nindot kaayo sa 2021, 2022, pero pag abot sa 2023-24, parte ng pagkaguba. Sa Syria, Afghanistan, uban pang mga nasod, padayon ang kaguliyang. Gawas pa ni ana, gitugbangan pag mga linog. Linog bisan asa. Linog sa duol, linog sa layo, gubat sa duol, gubat sa layo. Unya nang gawas dahil ng mga propeta. Nanggawas dahil ng mga tumba-tumba. Unya, ang problema kay dagahan kayong may compromise. Dagahan kayong may uyon-uyon. Unya, ang agagmay po mga simbahan, aning kuan po taon para dili maulahi. Kana bitang naningkamot po daw tumba-tumba po ni uban. Ingon din mga kaigsuonan si Imer, maayong gabi, listener here in Dahilayan, Manolo, Portage, sa kuan nino sa Bukidnon. Si Konsing Abasulo Bantilan, maayong gabi pastor, salamat sa pulong sa Dios nga imuhang gipahambit. Si Lucy Kamigi, salamat sa good evening pastor, salamat sa minsay. Ako pastor, sa dihang ni Kunsad ang Holy Spirit, kabag-uhan sa akong kasing-kasing una-una ang nausab apil ang batasan. Ug walay tao nga nagpandong nako pastor, si Jesus mismo ang naako nakita gikan sa langit. Muhatag kog bersikulo ana sa Buhat Kapitulo 10:44. Kana bitang ni Kunsad ang balang espiritu nga wala pandongi. Mao po na naitabo sa Buhat Kapitulo 2. Akong basahon ang Buhat Kapitulo 10, versikulo 44, nag-ingon. Si Pedro miingon, karon na, okay. 44, samtang nagsulti pa si Pedro, mikunsad ang Espiritu Santo kanilang tanan nga namati sa mensahe. Ang mga magtotoo, okay, mikunsad. Mauna nga, dunay mga panahon nga ang mga magwawali nga nagwali sa pulong sa Dios ug ang mga nagiwalihan nakadawat sa bala ang espiritu nga gisaad sa Dios. Matod pa ni Rizal Rivera, pugson man ka pa forward pastor, onya ampuan ka gunitan imo agtang dala tulak. Naay uban anak nga dili tulak. Ngano mga kaigsuonan? Suway kuno og tindog nga itupong ang imuhang kuan, kanang imuhang tiil. Kanang dili bitaw magporma og tikang, kanang magtindog ka ba? Unya itupong ang imong tiil. Unya straight reg yung kag tindog. Unya i-relax ang imong kaugalingon nga nagtindog ka nga nagtupong ang imong tiil. Unya uban sa paghatag sa imong nauna sa palibot, sa sunata, sa nagsulti, o sa pagpataas sa imong mga kamot. Kana nga time, mauna ang pag-relax pag sa imong kaugalingon. Ang imong emosyon ana makadala na nimo. Unya asa nimo kuhaa ang emosyon sa imong nadunggan. Mao bitaw ng the time nga magwali ang mga tao nga inaning tumba-tumba, di na sila magsulti og hinay ra nga pulong o hinay ra nga tingog. Kinahanglan mo gamit na sila og tingog nga makapatandog sa imuhang emosyon. Kanang makaabli sa imong emosyon, kanang hataw na hataw gyud. Kung mahimo, pabuthan ka. Kabantay ka mga igsuonan kanang taong makalitan, even good sa
social media kanang mga vlogger. Kabantay mo nga kana bitang reaction sa atong kaugalingon makalitan bitaw tungod sa kanang impact sa imong emosyon matumbag yun ka. For example, naglingkod ka diha unya pakalitan ka og pakuyawan ka diha hapakon ba ng planggana. Kabantay mo anang naay mga vlogger. Dili gyud vlogger gyud na. Nighapak sa planggana mga kaigsunan. Dunay mga taong matikayang tungod kay nakalitan ang ilahang kaugalingon sa grabe nga kanang ka-emosyon nila kanang kakuyaw. O bitaw na nga ang uban hangin-hanginon pa ng microphone. Wow, lang anak nila. Pero si Pablo samtang nagwali siya. Yan ang panahon na ha. Walay microphone pa sa unang panahon. Wala pa ay microphone nga dili pre karon nga murag maguba na imong dughan sa kakusog ng microphone. Unya uban pa sa tingog nga murag matud pa sa uban, pastor mura magbaliw pastor. Pastor, ang sulti sa akong bana nganong matumba man ang mga bala man ang balaang espiritu maumana ang makapalig-on nato. Oh, di ba? Na po'y pangutana. Nganong matumba man nga ang balang espiritu maumay makapalig-on. Maubitaw na si Pedro mga igsoon nga napuno sa balang espiritu. Atubangan sa mga maghukom, miwali sa pulong sa Ginoo. Napuno sa balang espiritu. Unya, unsa may kalahian sa makadawat o sa wala makadawat. Ang uban maingon, sama sa ato ang nadunggan ka ganina nga wag yun kuno siya matumba niya giingnan siyang wag yun ka makadawat sa balang espiritu. Unya kung ang nagsulti naghimog mga milagro ang mga tao nga walay tuntod sa Biblia madani. Kung ikaw nga wala kay tuntuo sa Biblia o nagtuon ka tuntuon ra madala ka maingon ka daw sama lagi ka sa mahitabo nga daw sama unya ka sa mga tao dito sa Malta nga pagkakitag mga milagro tuo dahin sila. Ang uban pastor magtumba-tumba para ingnon nga nakunsaran sa balang espiritu kay ang uban natumba naman kay maulaw siya kay siya na lang usa nabilin. Gikan ni Terso. Perti naghana narap kanang mga tumba-tumba karon maumanay gi-compromise na sa mga gagmayng simbahan. Uban mga simbahan nga wala gyud tuon-tuon sa Biblia. May nalagtuon-tuon, wa gyud magtuon. Pastor, base sa akong nabasa diha sa Juan kapitulo 5, naa sa 38 tuig nga bakol na 38 ka tuig nga bakol na kadawat sa balang espiritu sa Dios. Wa man matumba, mitindog man hinuon. Mga bakak ng ilahang mga paagi, wali. Salamat sa Dios, pastor, kay gipadala ka sa Dios dinhi sa kalibutan aron sa pagtama sa mali nga pagtudlo. Dalaygon ang Dios, brother Lito, ang Dios nag-uban kanimo. Salamat sa Ginoo. Bantayan gyud nato niya. Kay basi og nakumbinsi ang uban. Unya mo nay giingon sa ako ang kaila nga pastor, nasodyo ko sa bulsa kay nakapadala taon ko. Nakapadala gyud ko unya hinabang pastor kay naalagi healing crusade unya naay nga ayo. Kung kaayuhan lang mga kaigsuonan ang hinungdan nganong nabag-o ka, nganong naakay pagtuo, nganong nadala ka, nganong nakasimba ka. Ambot lang mga kaigsuonan sa panahong lutusanay ka. Lutusanay na. Mao na nga magbantay ta. Susihon nato kung unsay hinungdan nganong nabag-o ka. Susiha kung unsay hinungdan ba nganong nakapangalagan ka karon. Kay base og nagalagad ra ka tungod sa milagro. Pastor Ax Rako kaila nimo si Pastora Arlene Molina. Nag-meet me ana. Mayong gabi ini Pastora Arlene Molina
nakamit mi ni Pastor Arlene Molina with Sister Maricel Enrixin. Salamat kay Ginoo og ni Pastor Jaser Molina. Wala gid mi magdungan og wala gid sila magdungan og kanang pagmeet sa amo. Primero si Pastor Jaser Molina ang unang nakong nahimamat. Nya lipay kay ko mga kaigsuonan. Nya ikaduha nahimamat sat nako si Pastor Arlene Molina. Mianhiman sila diri sa Surigao April 6. Pastor Ax nako. Okay. Salamat sa Ginoo niya. Kumusta man Sister Arlene Suean? Salamat sa Ginoo. Makugihon og kanang pinasahi nga pinadala sa Ginoo ang mga alagad sa Ginoo with Pastor Jaser og si Pastor Arlene Molina. Dalaygon ang Dios sa ilang kinabuhi. Si Dimple, maayong gabi nimo Sister Dimple, og si Gingging Simpron, maayong gabi Pastor. Ako isa jud ko ana gitudloan ko unsaon pag-speak in tongues. Mosulapid jud akong dila pati ako wala kasabot sa ako ang gistorya. Pastor, nanilimbaot hinuon akong balahibo, wala na ko mibalik dito kay murag lain ang akong gibati. Pamati. Lain ko na nahadlok ni atong igsuon taon. Si Mark Joseph Monticelio na uban pastor tanang natabo sa among retreat sa Tarlac. Kanang mukandak og prayers na amo ang pastor tapos kanang maghilakay na tapos paadtuon sa altar. Ako ni pastor na ay mukalit og singgit. Unya mo naay pod mga batanon pastor mo hilak unya musultig laing pinulungan. Wala ko kabalo pastor kung tinuyuan ba to o linitok sa Holy Spirit unsa imo isulti ana pastor. Tagaan ta mo og idea. Kabalo mo kanang tao nga mapuno sa emosyon, magpataka na lang ng istorya. Kana bitang kakita mog tao nga napuno sa emosyon, unsa may mga emosyon, maghisgot ang emosyon kanang unsa may bation kung maghisgot ang emosyon. Maghisgot ganita kanang feelings niya kanang bitaw ngiyang bation bitaw. Like kanang sobras kalipay. Kanang napuno bitaw ka sa imong emosyon. Nag-emosyon ka ba? Gawas anang 50% lang nga emosyon. Kanang makakontrol ka ba? Pero kung ma-full na gani ka, kanang mapuno na gini ka sa imong emosyon, like kanang nasuko ka. Kanang napuno ka sa kasuko bitaw, that is emosyon. Kabantay mo kanang mga tao nga mapunos kasuko, patakan nagyaw-yaw. Patakan nagpaningka, di na nakaila. Kanang napuno sa kanang iyang emosyon napuno sa katawa, magsige na nagngisi. Pero doon na siya limit, pila lang ka minuto, ang uban 20 minutes, 10 minutes, like that ana. Ang uban moabot og oras kapin. Pero ang uban seconds lang, inigtumba mga ison magyaw-yaw, kuhiton, bangon dayon mapa. Agyod mga igsoon, naanagyod sa bantayanan ang kalibutan. Bantayanan na gyud kana bitong perti na gyud bantayana ang uban mo compromise o yun na lang ni uban. Asa may imong kasultian na pastor ang utana ta Mark Joseph Monticelio. Kabantay mo mga igsoon sa mga batanon, grabe na kakusog ang ilang emosyon. Makita na silang naghilak, muhilak na sila. Unya kung ang ilang pagsabot nga naay kalipay, grabe na sila nga mulipay. That is emosyon. Kabantay mo mga kaigsuonan kanang hawa masiguro mo ka, wa man siguro tao mga kaigsuonan nga wala kakitag nasuko magayo. Kaya ako mga igsoon nakita kong tao nga nasuko. Mampataka rag yaw-yaw. Unya kanang wa kay labot maapil pagkagyaw-yawan, mayaw-yawan pagkag-apil. Unang niyo nga laras man. Kay ngano man napul man siya kanang napuno man sa iyang emosyon, iyang kasuko ba? Kuha ninyo akong istorya, siya ro ko pon magkuha ninyo. Bitaw pastor no, natingala ko nganong nangatumba
Ang uban mga igsoon tingala nga ano tumba man inig lay hands na pastor murag mutuo na lang ko kay instant na ayaw man sila pero sa akong puno kung puno ka sa balang espiritu mahadlok na ka magpakasala bag-o na gyud mo na sa Galacia o ni ingnon dayon ta nga nakasala man ingnon dayon nga process man pastor na day process nga napuno na sa balang espiritu niya process gyapon. Nana lang ba nga mga idea, mga igsuon nga dapat bitaw tukion? Wala man gihapon na tumba. Salamat pastor, maayong gabi maayong gabi ni Risa o Goder. Dalaygon ng Dios. Pastor, kung tanak ko kailam niaki ako ano ning nabasa. Tayhupon ang microphone. Tanawa ha. Nakakuang yun nga ang uban mo. Kisa may kanang tingog usab-usabon. Manibarot na imong balhibon. Barot man gani kag sitsitan ra. Labi na kung palakon kagabi niya na manitsit nimo mura magikag mo na giong nilupad ang akong espiritu pastor. Wa gyud ko kabalo nga naanabot na day ko. Dati si emosyon. Dati si emosyon. Mga tao, mga kaigsonan nga emosyonal, wa na sila kabalo kung sa ilang gibuhat. Wag na sila kabalo nga nagsige na lang ngisi. Ako ra replay yes kailan ako hasta ni Pastor G. Serbana ni Pastor Arlene. Sakto ba Pastor Gideon? Sakto kayo Sister Sister Dimple. Nagkamit yun ni Pastor G. Ser Molina o Sister Pastor Arlene Molina sa Cebu. With Sister Maricel mauyawi nga nung nakahimamat ko nila. Lipay kay ko nga nakahimamat ko nila. Kay salamat kaayo sa isa pa gyud diri. Keep on tagging. Okay, salamat kaayo. Ngita ko sa mga mensahe tubag kanang tubag ninyo ha kanang nagi Biblia. Nagi bersikulo bati magugay na nga muingon ta nga puno gyud nas balang espiritu mo na akong experience. That is your opinion. Imo nang komentary. Kanang naas Biblia. Good evening Pastor, greet ko sa akong bana sa iyang adlaw nga natawan. Happy birthday ni Ricardo Calamba. Salamat kaayo sa Ginoo, Brother Ricardo Calamba. Panalanginan mo sa Ginoo o tagaan mo sa kaalam sa pagdumala sa inyong pamilya o sa tanang butang nga gipiyal sa Ginoo sa inyo ha. Kanindot unta paminawon Pastor kaso hinay kay signal gikan ni Tarso. Gikan ni Shirley Tumaudos, Pastor ax lang ko bahin sa praise and worship kung ikaw ang song leader tapos sa pagdaig nimo na feel nimo ang presensya sa Ginoo. Mura kag magkatawa kay nakatry ko ni ani Pastor sa una unsay ikasulti nimo ani Pastor. Murag nagkatawa. Nganong wala na lang yun na mo katawa. Nganong mura ra mag nagkatawa. Mura bag alang-alang nagkatawa, mura pugwa magkatawa. Klaroho na lang God Sister Shirley kanang ingnar yung nakakatawa. Makakatawa ra masata. Problemaha mga igsoon bitaw no. Ang balang espiritu kanang kung imong tan-awon ang balang espiritu sa panahon ni Jesus ug sa panahon ng sa panahon sa mga apostoles, wala gyud po'y makita nato dihang nangatawa. Doon na nooy mga taong nangatawa sa panahon ni Pablo, pero rebuke man ni Pablo. Doon ay mga panghitabo sa kinabuhi sa tao nga dili pwede nato nga i-discuss kay wala na sa Biblia. Pero dili nato himuon nga pagtuo or ibutang nato sa pagtuo nga buhat nas Ginoo. Kay ang tinuod nga buhat sa Ginoo kana mang gipadayag ni Ginoong Hesukristo. Unsa may makita nato sa kinabuhi ni Ginoong Hesus? Unsa may iyang gibuhat? Kay mao man ay dapat natong buhaton ingon nga kita mga tinun-an. Ingon kitang sumusunod. Ang gipakita ni Jesus
Mo'y atong makita sa atong kaugalingon o sa atong isig ka magtotoo o sa mga taong nangalagad sa Ginoo. Pero kung arita sa kalibutan, pertindaghan ang mga aksyon. Kung mahimo buhaton ang tanan para mailad lang, bisan gani ang pinili sa Dios. Dili naman ta pwedeng mo gawa sa Biblia. Kinahanglan unsay gipakita ni Ginoong Hesus gikan sa iyahang pagsugod sa buluhaton hangtod gibayaw sa Dios, maunay angay natong makit-an sa atong kaugalingon. Unsa may makita nato og gipakita sa Dios diha sa kinabuhi sa mga apostoles, sa dihang napuno sa balang espiritu, sa dihang nabati nila ang presensya sa Dios. Si Moses, si Abraham, si Daniel, si Jacob, si David, si Juan. Mga igsoon, seryosohon nato ni pagtuon ang Biblia kay di gani ta seryoso nga magtuog Biblia. Magpataka-taka ra na lang ta og kuan kanang dawat anang patuo-tuo. Ang mga Kristohanon ra ba kusog kay mamantay sa ubang mga relihiyon nga daghang kay patuo-tuo, basig kitang mga Kristohanon wala day takabantay nga daghan day kay tagpatuo-tuo. Wala nas Biblia. Unsa man ang patuo-tuo, Pastor Gideon? Kanang pagtuo bang wala nas Biblia? Mga aksyon nga gipatuo kuno hay gikas Ginoo pero dili na di gikan niya. Unsay ikasulti nimo ani? Amo to akong isulti. Tan-awa ang gipakita ni Jesus ug tan-awa ang gipakita sa mga apostoles ug sa mga taong napuno sa balang espiritu. Unsay gipakita sa Biblia sa dihang napuno sila sa balang espiritu? Nag-ulo smile ba sila? Nag-smile sila? Daghang kay mga tao diha sa Biblia nga napuno sa balang espiritu.